So inyo makita kini mo ang bato nga nagkadugo nga mo'y gigamit sa suspect sa pagbunal nga dos biktima ng babae. Gibana-bana na sa 30 anyos to. O nya dali nga dadala sa hospital o Cebu City Medical Center, gidala kini sa mga sakop sa medical personnel gikas Mobolo. O niya wa patay detalye bata mo ni situation diri. Posible nga katong babae nagpaabot og gakuan kining sakit ang baka motor o nya mo no ang agi no ang kining mo ni dugo siya ba? So mo ni dugo no lama na sa dugo no. Mo ni ang pagikan dito nga bahin katong naiba to nga inyo nakita no. So nagkadagan pa babae dire og dire na tumba nagba tuwag gida sa Cebu City Medical Center nya initially posibleng ulo ang kuanto dako po bato ha no ang kini maong nga kuan ang kini maong gigamit sa suspect nya ang situation hayag dire posibleng nga dunay nakita bata nakalakaw siguro or nahadlok baka kay why nakasaksi no sa insidente ini mga tunay niya na may kadang QCP dire ato hinabi uning kuan police initial gamoy nakaresponde mga super og kuan ay kabog kalimutan sa ato YouTube Benji Talisik pag kuan sir kabay na sir kadang kuan information ato pangalan Patrolman Pail Iljin. Patrolman Pail imong first name sir Ildin. Sir, o siya ito nagawa ng information? Base sa ato ang kuhaning initial nga investigation, wala man ta makakuha niyo sa witness. Wala man sa tayo witness. Tungod kay wala man sa nakakita. So ang ato ani ko kani siya gibunalan ni siya sa bato sa ulo. Tapos ang sitwasyon ang anggulo nga among gitutukan na ni karon kaning murag guyod ni siya padung sa karsada karon maingnan nga hit and run. So sa amo ang paglantaw wala man siya yung malatay sa ligid. So what day ingon nga nakadagan sa kundili giguyod si suspect paingos tunga nga bahin para gituwan nga kaning kuan na hit and run. Naman say mark sa yang kuan ba ning sa yang dugo. Nga kuan siya sa karsada bitaw giguyod siya. I see. Ang biktima sa darate pangan? Wala ita kay ilato sa pangan kay sa ato ang barangay captain sa akong gisang gi-interview ang barangay captain. Wasad kay ila. Ang mga tawo nga taga diri taga San Roque, wasad sila kay kato siya. Homeless man to siya god. Homeless man to. So posible nga ato pagto nga nagpaabot og motor wa to nagpaabot ko diha ato nagkuan tigatugan sa dan. Di lang sa kuan sa dan tigatugan. Bala to sa palidad. Ato siya ning kanang atong makuha na siya diferensya pud sa panguna-una. Bada palidad to. Mga 30 kapin. 30 kapin. Ang katong pagkahitabo kay nanay mga tao diri. Wa kita ato. Na tao ato. O na tao pero wala mo tukan. Naka-report. Okay. Kita na lang niya nga naghigda na sa karsada usa siya ni report. O sa atong pag-responde sa mga medical team sa status sa biktima. Ang akong gi-interview ang kuan sa atong taga medical team. Na iyang ingon nga may pulso pa. Okay, so mo to gidali gida. So gidali-dali nila kini sa pagda. Pero wala naman ka tingog ang biktima. Wala na to siya ma-interview. Nakita niyo mga dagong sa madso? Na siya mga samad-samad sa pero ang nawong niya okay lang man ang nawong wa man sa kinitat sa. Sige, salamat. Patrolman Eldin Pael no. Ang sa Waterford Police Station mga ka-super inyong na dungog. Ay kamo kalimutan sa to YouTube, paki-subscribe lang o paki-click sa notification Benji Talisik ato YouTube mga ka-super, mga labas o mga balita impormasyon nga inyong madugay matag kalugon niya.